Nahibaw ka ba nga naa kay espiritu? Ang espiritu sa tao mo'y suga ni Jehova nga nagsusi sa tanang kinasulurang bahin sa pagkatao sa sulod. Proverbio 20:27. Ningon ang Zacarias 12:1. Si Jehova nga nagpuklad sa mga langit ug nagpahamutang sa mga patukuranan sa yuta ug nagpurma sa espiritu sa tao sulod niya. Sa pananaw sa Dios nun ug walay katapusang pamatigayon niya, sama ka importante sa mga langit ug yuta ang espiritu sa tao. Ang mga langit, yuta ug espiritu sa tao mao ang tulo ka kahibulungan, labaw kaayo ug mahinungdanong mga elemento sa universo. Busa kinahanglan makasabuta sa atong espiritu. Naghisgot ang Proverbio 20:27 nga ang espiritu sa tao mo isuga ni Jehova nga nagsusi sa tanang kinasulurang bahin sa pagkatao sa sulod ug gisulat kini human mahulog ang tao. Bisan sa nahulog na ang tao, dunay nabilin nga bahin niya nga giisip nga suga ni Jehova. Dunay gamayng bahin sa sulod niya nga gitagana sa Dios alang niya. Ug importante kaayo kining gamayng bahin. Nahibaw ang mga pilosopong incheck nga naibutang nga naghayag ug nagsidlak sa sulod sa tao, nga ginganlan nilag masanagong maayong gawi. Nagtudlo ang pagtulun-an ni Confucius nga naglakip sa pagpadayag sa masanagong maayong gawi sa tao ang paagi sa maayong pagtuon. Dunay konsensya ang tanang tao, nga bahin silang espiritu nga nagsulti nila kung unsay husto ug sayop. Kinahanglan masayod ta nga ang atong espiritu mao'y labing importanteng bahin sa tibok natong pagkatao. Daghang panahon niya ang pakigambitay ug pagkontak nato sa mga balaan, makatabang nato nga makaamgo nga naa pa gihapon ta sa atong unod ug kalag, sa una-una pagbati ug pagbuot. Makat-on gyud ta nga dili magkinabuhi sa atong unod ug kalag, kun dili diha kanunay sa atong espiritu. Kung masuko ta sagad nga naa ta sa atong unod, sa ngadto-ngadto makaamgo ta nga ayuhon ug matinahuron gyud natong tagdon ang mga tawo, mahuna-hunaon ug makatarunganong makigsulti nila. Pagpamulong, pagkinabuhi ug paggawi kini diha sa kalag. Gipadayag sa unang Korinto ang tulo ka mata nga tawo, ang taong unodnon, taong kalagnon ug taong espirituhanon. Sa unang tulo ka kapitulo sa unang Korinto, gihukma ni Pablo ang pagbahin-bahin kay naaman kini sa unod. Gisultian pagyud niya nga dili gyud magkinabuhi ug maggawi diha sa kalag. Dili gyud unta ta mga taong unodnon o mga tao bang kalagnon. Mga taong espirituhanon gyud unta ta nga nagkinabuhi ug nagawi diha sa atong espiritu. Aron mahustong Kristohanon, mahibaw gyud unta ta nga si Ginoong Hesus nga pagkalawas sa tuloosang Dios mao karon ang espiritu nga nagpuyo sa atong espiritu, nasagol ug nausa sa atong espiritu. Makaampo ka sa ingon niini. Ginoong Hesus, salamat nga gibuhatan ko nimong espiritu. Ang akong espiritu mo ang naghayag ug nagsidlak nga bahin sa akong sulod. Kini ang dapit sa Dios ug kinisab ang galamhan nga makontak nako ang Dios. O Ginoong Hesus, dili lang unta ko mahibaw nga naa ko'y espiritu, kung dili makatunsab nga makinabuhi ug maggawi diha sa espiritu. Kaysa diha ramang makinabuhi ko sa espiritu nga makwinta kini sa imong atubangan. O Ginoong Hesus, sa akong pagkinabuhi, himuang ipakabililhon nako ang akong espiritu ug tagdon kining galamhana nga gipuy-an nimo. Amen.